Suspendido ang mga klase sa pipila ka mga syudad ug lungsod sa Cebu human maabot sa Sugbo ang volcanic ashfall nga gibugwak sa bulkang Kanlaon kaganihang buntag. Ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem? Luan moabot sa 20 ka mga cities and municipalities dinhi sa Cebu ang nipatuman og suspension of classes karong adlaw tungod sa nasinating nga ashfall kini ang gipahibal sa Cebu Provincial Government. Susama adunay pagpanag-om ug nag-uwan sa bukirang bahin sa Talisay City pasado alas 9 ganihang buntag. Apan gikatingala lang sa mga magtutulo sa bukirang barangay, sama na lang dinhi sa Aklopan Elementary School kay napuno na sa abog ang pipila nila ka mga gamit. Akong vacant is 9. Then, dito ko sa among faculty room, na ako gi-encode. And then, na-feel ko nga nung hait kaya akong inihikap. So, ako siyang gitrapuhan ang akong laptop. Then, after a few seconds, baga na po ng abog. So, kuman siya ko, nagkuhan ko sa surrounding balay, man siya marag foggy, something ni smog. Kaninang buntag gyud na kita gina mo ang katong dagom nga langit abi na ko og kanang uwan lang nya murag kuan dito siya murag dagi dito sa ashfall na dito siya nya ni kusog ba ng hangin mao to nga ang abo ni abot gyud diri dapita gi-inform ang mga parents through GC kay kada kuan na advisor na may GC so gi-inform lang nga ma-suspend ang klase nga ipakuha ang mga bata. Mato ni Joel Sisa, ang operations head sa Talisay CDRRMO, nga alas 9:20 ganihang buntag, una silang nakadawat og tawag nga concern sa bukirang barangay kalabot sa ashfall. Lakip na sa nipadangat sa ilahang mga concern ang mga magtutudlo sa nagkadiyang eskwelahan. Upland Barangay through our community first responders nitawag diri ni report nga naa nay mga abog then wa sila kaybaw unsa ni nga abog mo to ilang i-clarify. And nagsunod-sunod na din ang tawag from Upland Barangays. Among giklaro lang yun sa Facebook National nga mao good because of the eruption of Kanlaon. That's why we experiencing the raining dust because of the kanang monsoon haze. Sa rekomendasyon sa Talisay CDRRMO ug sa DepEd Talisay City Division, gikanselar ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang klase. Dali usab dayon nga nangabot ang mga gidikanan nga nungwas ilang mga anak. Kining pipila ka mga tinun-an sa Aklopan Elementary School ang nagpaabot na lang sa ilang mga ginikanan aron makapamauli silang tagsa-tagsa ka mga panimalay human gisuspenso sa ang klase sa Talisay City LGU tungod sa nasalating ashfall o giawhag ang publiko nga magsulob og face mask. Ato ang City Health Office tungod lagi aning ash nga pwede gid siya makakause og eye irritation, nose, throat, and advice to wear good nga fitting nga mask, dili lang ordinary mask. Based man gud sa tawag sa mga schools ng ilang bintana, ilang pang saradan because abog na daw kayo. So mo na gi-suspend ang school. Unya si DRM diretso dayon og monitor sa every barangay. Pag-post na ni Sir Samsam. Mayor Samsam. Oo, yan. Dayan mo pag-post na ni Mayor. So wala mo tawagin na sa inyong mga teachers. Gitsatan sa nila siya, GC. Grabe kayo, kaabog. Nanawang auto ko na mo. Namuti. Unang nideklara og suspension of classes ug trabaho ang Toledo City. Og lakip sa nisuspenso sa klase ang Cebu City, Mandaue City, Lapu-Lapu City, lungsod sa Cordova, Consolacion, Liloan, Minglanilla, City of Naga, Carcar City, Pinamungahan, Aluginsan, Asturias, Balamban, Tuburan ug ang lungsod sa Barili. Luan na dugang sa lista sa mga nagpatuman sa suspension of classes ang mga lungsod sa Dalaget, Argao ug Dumanhog. Samtang padayon pang nagmonitor ang mga sakop sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa kondisyon sa panahon ug sa air quality. Una sila muhatag og rekomendasyon ngadto silang tasatag sa LGU kung angayan na bang murisyo mang klase ugma o dili ba. Hinungdan nga awhag ngadto sa publiko nga sa pagmonitor lang gyud sa kun unsa ipahibaw sa inyong mga tagsatag sa LGU. Samtang padayon usab nga awhag sa mga health officials ngadto sa publiko sa pagsulob gyud og face mask. Luan, Daghang salamat, Fem Marie Dumabok.